Ay, sa problema mo ba? Pag wala kong gibulagan sa kuyab. May problema na. Kaya ko'y kailan dito nga si Buyugot. Di ba po? Pero, seryoso. Remember that. Put it in your mind. Teman ku semua pada malam mingguan, aku cuma bisa rebahan. Tara, atong adtuon. Sa kadlaw na ay duha ka tawo niadto kay Buyugot kay magpatambag kay gibiyaan sa uyab. A few moments later. Ano balay ni Buyugot? Tumunin siya. Isang tuktukon kay Ugay man. Buyugot! Sa may kalagad ang tingadong. Ano akong amigo ba nga? Yan, uyab, uy kayo. Tira na. Pero nya la maglingkod sa tawo. May noon kay diri mo ni dur sa kuha. Kay expert na kay ko nga na kanang biyaan na ta. Di mo pagbigyan ang pag-ibig ko, dapat naman. Buyugot! Unsa kaya kong buhaton para makalimtan ako siya? Kana ay lago na una ang mga kaagin yung duha. Kung may taong dapat. Unsaon man ako pagkalimot sa iya Buyugot nga pati manggwapahan niya. Ayoko na ng mustisa, ayoko ng chinita. Ang iyang pangalan nakatato na diri sa akong dugan. Ug dili na siya makalimtan bisan pag unsay mga panghitabo nga naagi sa among kinabuhi siya lang gyapon ang akong higugmaon. Alam mo, mahal na kita. Huwag mo nang tanungin kung bakit ba gusto kita. Oy, ilong sa mandua, ilong sa mandua. Ako, gibiyaan po ko. Ako, ni mo buhon para siya. Ha? Buyugot, salamat kayo. Tungod nimo naghanda na nga akong paminaw sa akong dughan. Ug nakabalo na ako unsay akong buhaton karon. Dapat lang magpinamangay tingong tanan kay kapras naman tanin niyo gipasakitan. Sunay uyab karon kay balo lang ayaw ihurot tanan nimong pagsalig o pagmahal sa imong uyab karon timani sa uyab-uyab usahay ikaw ang mubiya usahay pod ikaw ang biyaan. Mao keep safe tang tanan para walay masakitan pero bisag unsaon na to pag amping natural man jud nga masakitan ta pero amping para bisag gamay makuhaan ang mga taong gipasakitan. Shout out sa mga ano ko dyan. Kailang. Shout out sa tanan nagtanaw sa mga taga Malungon makilala North Cotabato tanan na diha. Shout out sa kang Nugbayog ug kang Makin sa mga tropa na ako para gyapon na sa inyo ang tanan. Kunin mo channel bro. Paki-subscribe sa among channel Andy Channel TV. This is Andy Hagoris pag magmahal matamis. Let's go. Ito po, imo din ko kasi. Kasama ka, boss ang sigat. Tunay na kaibigan, di kita iiwanan. Kasama ka, buti-mot ko lang. Tunay na kaibigan sa mahal. Hala. Cut that singing shit. XP! Paano nalabala kung di kami lumabas? Paano kung yung mga kanta namin ay di malakas? Paano nalabala kung di kami magaling? Eh di sana di nyo kami titingalain. Di namin kasalanan kung ba't di na kayo mabenta nung